sa makausa mga igsuon ko diya kang Kristo Jesus, maayad ang masulong ta inyo alan mga sulod. Maayo ba ang ato ang kinabuhi maigsoon nining kabuntagon? Amen. Maayad ba ang ato magbabaya? Amen. Plakpakan nato ang ato magbabaya. Amen. Hallelujah, Lord. Dili patamad ko sa ato hang pagdaig o pagsimba sa ato ang buhi nga Dios mga igsoon. Padayon ta sa pagpaubos sa atong kaugalingon, diya sa pag magampo ta sa makadiyot. Dalay ko na mo nga Dios sa walay katapusan. Lord, salamat Ginoo nining adlaw na pud Ginoo, Lord God, imo na pud kaming gihiusag Lord, gitigom aron sa pagdaig o pagsimba o paghimaya, pagpasidungok diya kanimo o God. Lord, karong adlaw Ginoo, Lord, ikaw lamang Lord ang masintro sa among una-una ug kasing-kasing sa among pagdaig diya kanimo o God. Ayaw itugot Lord nga madisturbo kami buhat sa kaaway, buhat sa mga kasaba sa palibot o Dios o sa among mga kagulanan, mga kabalaka, kung unsay naa Lord among gibati Ginoo Lord, amo kanang ipadaptin Lord. Ikaw ang amo ang priority karong adlaw o Dios. Nga ikaw lamang Lord, kay ikaw Ginoo kagamhanan, ikaw among Ginoo nga wala imposible Lord. Ikaw ang Ginoo nga magbubuhat sa tanang butang, ikaw ang Ginoo nga andam mo tabang, andam mo provide, andam mo proteksyon, andam Lord mag-ayo Lord sa among mga tanan among mga balatian. Lord, kanunay ka Lord, ana ka kanunay, nagauban ka namo o Dios o Lord. San asa pa kami Ginoo paingon, anaa ka Lord, mo na kanunay kami magsampit diya kanimo, kay dili ikaw bungol, dili ikaw buta Lord, nga dili nimo madunggan ang among mga pag-ampo, ang among mga paghilak, among nakita nimo Lord, ang among ipangunahuna, among gibati Lord. You are God omniscient. Ikaw Lord, ikaw ang Ginoo nga nasayod sa tanan, kabalo ka sa tanan Lord God. Salamat kay Ginoo Lord, amo ka nang isalig kanimo ang tibok oras karong adlaw ug among ibalik kanimo Lord. Dungog ug himaya mga pagdaig, mga pasalamat sa pangalan mo nga si Jesus. Amen ug amen.